Mga anak, ayaw ba gyud mo pagtubag-tubag sa inyong ginikanan ni pagsukol, ni pagsipat nga na kanila ngano makasala ta niini sa Ginoo. Hinumdumi kung ugma damlag mangandoy man tag nindot nga kaugmaon, dili kita makabaton sa nindot nga kaugmaon kung kita karon dunay pagdumot sa atong ginikanan wa pa ta kapangay pasaylong nga na kanila kusog kita motubag sama pananglitan kung mo-take kag board exam dugay ka makapasar gumikan isa sa rason niini nga nakapasagit nga na kanimo nga wa ka tagay grasya sa Ginoo wa gigrant sa Ginoo ang imong gipangayo nga makapasar ka gumikan kay hangtod karon kusog ikaw motubag sa imong ginikanan or sa una ba kusog ikaw motubag-tubag sa imong ginikanan sa imong ayaan o sa imong magulang og edad rason kini nga wa pa ka gibless sa Ginoo o do na pa kay tawo nga imong gidumtan nga wa nimo gipasaylo rason nga wa pa gihatag sa Ginoo wa pa kanya gi-bless, wala pa kanya gipapasar sa maong board exam kay doon na pa'y pagdumot sulod sa imong dughan o wala pa ka kapangay pasaylo nga na sa imong ginikanan nga gitubag-tubag nimo sa una. Igsuon, hinumdumi ang giingon sa Biblia, tahura ang imong inahan ug ang imong amahan ug ang magulang nimong edad aron hatagan kag taas na kinabuhi sa Ginoo. So ang isa sa rason, no, kung kita dai mahimong matinahuron sa atong ginikanan, hatagan tag taas sa kinabuhi, hatagan tag grasya aron matigayon ta niining kalibutan. Apan kung kita gali kusog kay motibad sa atong ginikanan, motubag-tubag sa atong ginikanan, nakalapas ta sa kasuguan sa Ginoo rason nga maangkon nato ang silot nga kita maglisod kay di man ta kaantigo motahod sa atong ginikanan mga igsuon pangayog pasaylo sa imong inahan ug sa imong amahan nga diin natubag-tubag nimo na diin nakapamulong kag sakit kay ang pagtubag-tubag sa ginikanan makagaba kayo. God bless you.